ron ni ami sa among panimalay. Uban ni ang mga apo niya guys. Nawawala ang apo guys. Oh, na Mama Jang. Nawa guys. Wow, idol. Apo nila guys, mga apo. Ala, uy. Kiss. Ujala. Ujala. Kisan niya. Ala, uy. Ayun na, Tibi. Ujala, uy. Idol. Jang kisan. Love. Wow, love ko na niya, guys. Dapat si Lovely. Lovely. Ang silangga. Paon ni Jama. Ha? Kasi ba niya? Bibi na, Bibi. Bibi na la, Bibi. Dapat siya love you. Sophia. Alay, Sophia. Sophia. Hallelujah. Kapit ka mapalit. Ganahan siya dahil magkukus sa bata. Ayun na, Bi. Ayun na, Bi. Yung edad. JR. Ayun na, Bi. Lovely. Ano lang lo. Love, love. Nakakajug kiss, guys. Oh. Biyag na, ah. Sakto na. Sakto na. Sakto na, Jud. Sampo na siya kaya. Suko na. Itik na itik. Ang ganahan sa magduwa. Uy! Madala! Ala! Ayun na. Oy, kiss. Nato no, good. Chu. Uy! Baterya na Imo gano talong na kiss dahay. Patay, Ya, Jud. sumunod. Tapos biya, kare? Biya. Kiss na lagi, kiss. Okay. Si Lablab o si Lovely. Guys, lari ka sa kahag. Dahil. Ganahan sa bata. Siya na! Ay, ganahan ako dila! Win, kita siya ka-video na Anak-anak isang dila. Anak-anak. Bay, tanawang dila taas ba, be? Ble. Ang taas dila. Dila, dahi buwang. Eh? Mga pamilyang tagas ang dila. Pamilyang tik-tik. Uy, maat. Enggak lagi. Enough na, Bi. Ayaw na, Bi. Hi, guys! Dadon, kita bener. Laban, mangkaday. Ajar ko, tanawa. Kamu di Sama. Cuk, ano na yung ano kilay, oh? Ay, bale. Panhuwa na ako nila siya sinuwa ngayon, no? Ha? Ada panila sinuwa? Oh, ya. Jolo gajud. Uy, ay, alay kayo imus kang lablang baka. Lab. Una, kalupa na silpon ba? Lab. Dan, Bi, dan. Dance, be. Sinuwa ngayon, no? Iba kraon na laman og sanata sa kuan. Lab. Kiss. Meron kiss, eh? Ay, Lucy yung tunggal. Ayan na. Lucy. Naghihimusan ko na, day. Ini lagi kuwaon ko naman. Hala, uy. Ano rin mo na? An gulay. Gulay to. Birahon din, mama. Bunyikan ni mo, Lab. Lab, bunyikan ni mo, Laban. Mama, Erwin, man. Tug. Siya na ara si kiss day gihimusan dyan na day ba? Ag baby, kapuja na. Ayun, di ko naganahe sa baby. Naganahe. Sa mukha na ni mo. Sa iwan na ning lablabo. Bocah ngeblek-blek. Kita naman ni Mano. Kita nana. Cara gejud. Ayun na lagi. Itu bisa bekeges day. Maangan pagaglohi batang gaglohi day. Kurang bujang kana. Blek.
Beli sabi. Dance, be, Sila dance. blab mga guys. Kana Dance. sila blab nama. Mana sila blab nama guys? Oh. Dance be. Dance, Wow. Na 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 tut tut na na na. Uy, mama. Ma. Hallelujah. Arang kasuga inang duay. So, Rapo lang, rapo. Daghan yang giduay ma. Ah, nagdul ay. lagi paggawa. Ana lang bata ko sa blue pero. Suka. Kung ano nila hadalo, araw ng kalayaan. Ah, araw ng kalayaan. Blab blab. Kanyes. Lab. Lab, dadaanan to inyo lab ha. Atuon nila. Lab, enjoy na ning bata, lab. Atuon eh. Kuha ako, kuha. Kuha. Naghukas. Lah, Ayo ko mama. Naisa, si Mama Jang. Lang yo. Hey guys, natin na kisses. Lami lagi lugiton day. Ha? Hanad ba ni sige ginlo nimo? Mag-vlog sa ta kay. Agsara ba mo mga Ito ba? bong asarot guys. Ana game. Naaman to. Hi guys. Diya sila guys sa ari ng laang. Diya, Mama Jang. Dali be dali. Dari man sila sa mangga na malunin. Ano ka? Namura, natigong na rin kay pangag naman. So, dapat silang enggak guys. Guapa dia. Guapa no? Kana Okay. Kana.